Bunyagan ang mga bata nga gagmay pa. Bisag asa nga bahin sa Bible, wala gyud nagtudlo ang Bible nga bunyagan ang gagmayng mga bata. Tanang gibautismuhan sa mga apostoles sa panahon sa atong Ginoong Hesus, mga dagko naman og nakasabot na sa maayong balita. Bisan pa gani atong Ginoong Hesus, gibautismuhan siya sa edad nga 30. Ug wala gyud bisan usa ka buok na lang nga gamay nga bata nga gibautismuhan o gibunyagan sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Nagtuo ko nga kining atong mga higala nga mga dili Katoliko ang ilahang katuyuan kaluwasan. Pero matingala ko kung kaluwasan ang ilang katuyuan, nganong ihikaw nila sa mga bata ang kaluwasan ug ang Kristo. Remember ang sagingon sa Ginoo sa atong Ginoong Kristo nga ayaw pugni ang mga bata sa pagduol kanako. In what way man nga ato ang mapaduol ang mga bata ngadto sa Ginoong Kristo? Galatia chapter 3 verse 27, pinaagi sa gitawag og bautismo. Kay sumala pa sa Ginoo, St. John chapter 3 verse 3 to 5, gawas ang tao magpakatao pag-usab, pinaagi sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Mao na nga gipalakaw sa Ginoong Kristo ang iyang mga apostol nga gusto ng mga tao, nganong man kay buot pasabot niya ug buot og iyahang gitawag og kabubuton nga kinahanglan ang tanang tao maluwas ug kinahanglan ang tanang tao bautismuhan. Never tang makabasa nga ang atoang Ginoong Kristo nagdili sa pagbautismo sa gitawag og mga bata. Gani ang gitawag og kining kasaysayan ang sa mga apostol, particularly kanang usa sa pinakakaraan nga dokumento sa mga Kristiyano, kanang Didache, nalatid nga ang mga apostol sa ilang panahon na mautismo o gitawag og bata. So ngano di man ta makabasa sa Biblia nga gitawag og ang mga apostol og ang Ginoong Kristo na mautismo og bata sa ilahang panahon? Ngilad man pug kaayo no nga mao pay pagsugod sa iglesia nga iyang gitukod, unya pagkaman ang i-convert nila mga bata. No, unahon gyud nilang dagko. So, na may panultion sa Latin nga obi mayor sisat minor. But pasabot niya na unahon nimo ang dagko kay mosodra ng gagmay. So mo na sa ilang panahon kaniadto ang ilang gitudloan, ang ilang giwalihan mga dagko, ngano man kay mo pa may pagsugod sa gitawag og iglesia. Pero wala gingon lagi nato nga wala sa Biblia nang moingon ba nga dagko ray bunyagan. Ang gisugo sa Ginoo tanang tawo bunyagan. Yang kay tanang tawo man bunyagan, apil gyud ang bata nga way gitawag og bautismo. Unya again, never ta makabasa kung atong sundon ang argumento nila nga di daw kuno tinuod nga ang mga apos, di daw tinuod nga magbautismo og tawag ini mga bata tungod kay di daw mabasa sa Biblia nga namautismo og bata ang mga apostol. Okay, at atong i-vice versa, wa man puti mabasa sa Biblia, di ba? Nga ang mga apostol og ang Ginoong Kristo nagdili sa pagbautismo sa mga bata. Pero implied na presentation nga ang bautismo alang sa tanang tao. Nya kung may tao, dili gyud pwede nga dili nimo i-appeal ang bata. O inoon kini nga atong mga higala nga mga dili Katoliko para magud sa ilaha ang bata di tao. Eh sa atuwa tao magud na kay mo man ang pangunahon na og tudlo sa Ginoong Kristo nga ang bata tawo. Ikaduha nga gitawag og punto, si Ginoong Kristo gibautismuhan dako na, di man to sakramento. Katong bautismo nadawat sa Ginoong Kristo di to sakramento, dili tong bautismo nga diin gisugo ni Kristo nga pagbautismo mo, dili. Katong bautismo nadawat ni Ginoong Kristo, bautismo to ni Juan. Siyempre para sa dagko. Pero ang tawag ining sa simbahang Katolika, tudlo man Kristo tanang tao. Kung tanang tao, buti pasabot, apil gyud ang gitawag og bata. Og sa Biblia, mabasa na to sa Biblia nga naay usa ka panimalay nga gibautismuhan. So kung may panimalay na ang bana na ang asawa, na po ang ilahang gitawag og mga anak. Unya kanang giingon ni Ginoong Kristo nga tanang tao. Pag tao apil ginang bata. Katong sa halayo, di kita na nga naa sa halayo. Pero dagko na agyon na gitawag og bata. Tanang kanasuran, di gyud pwede nga mingon tanang kanasuran dagko ra puy naa. Naagyon na gitawag og bata. So buti pasabot, ang Ginoong Kristo wala magdili sa pagbautismo sa gitawag og bata. Ngano man kay included sila sa katuyuan sa Ginoong Kristo sa pagluwas sa tanan. Ang di Katoliko lang ang ilahang tawag ining pagtulunan nga dili iapil ang bata sa bautismo. Muna luoy kay ng inyong mga bata, kanang inyong mga gipangpugos nga mga kabataan, mga masuso. Kutob sa mga di Katoliko nga naminaw ni ining ato ang o naminaw, nagtan-aw nining ato ang video, kanang inyo mga kabataan, kung di ninyo na pabautismuhan, kamoy manubag sa mga kalag anang mga bataa. Ngano man kay ang responsibility naa sa inyo, kay naa pa man sila sa ilalom sa in, naa pa man sila ilalom sa inyo ang gitawag og pagdumala or pag panggama. So mo na nga sa Balaang Kasulatan wa magdili nga sa pagbautismo sa mga bata. Gani ang Balaang Kasulatan nagtudlo pa tanang tao bautismuhan. Kanang mingon nga ang bata dili bautismuhan kay dili ko na mabasa sa Biblia, imbento ng Protestante. Never pud na mabasa sa Biblia nga ang mga apostol, ang Ginoong Kristo, nagdili sa pagbautismo sa mga bata. Imbento ng Protestante ug kana nga pagtulunan maka-impyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Samuel II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.